So karon buntaga guys, giubanan na mo si Don Shokoy naglibot sa iyang mall dire no. Ubanan na mo ni. Libuto na mo yung iyang kuan, mga ano ni ang driver na mo ni. Sir, ang item sir. Itim. Sir, ang item sir. Nabilin. Yes, Tambay. Taka-withdraw ni 3 million ba? yang ATM. Nabili ATM guys. Ang cash dia, pila mo dala cash dia, sir. 1 million ra. 1 million. Nagsaba-saba lagi kita. So karon guys, among giubanan si Don Shokoy no sa iyang pagbisita diri sa iyang mga negosyo diri no. Daghan negosyo tawahan na dato agi kaayo. Mo ni ang trabahante o mga kugihan kay uban, ang uban wala pa ga-open. Amo ni ubanan kay kuan man kayo ni kwartahan ni lisod nag mga kuan ni maunsa ni. Among driver o mo ni naka yellow among driver. Driver na mo. Kusog ba itong pandagan niya, sir? Pagkakan ako sa kasakyanan ba? Kusog ba ito? Ulang. Gilibot na mo tanan niyang kuan mga negosyo diri wa pa ga-open ang uban open na nanghinlo ng uban ang uban wa pa. Grabe taw di yun mga saba og trabahante ba. Nice. Mo ni si Don Shokoy dai. Dato kay taw na. Driver mo kani guna. Mami sweeter rigod. Don Shokoy karon pa na kanhi. Silbi ako may bodyguard. Libot ni ri asa ka ni padulong mi ani. Gutom na magayo nya. Wa ATM dala. Dugay lagi ni human imong balay diri sir, dako kayo. Unsa ni sir? Pundo? Kaya ni kay Ano man? kanang Isa may problema, dugay man human. materialis. Kulang. Wa ka kakuan dai ka order materials. Dagang i-order pero Way naabot. panangabot. Ayos yang nga yo. Dako nang ing. Ta sir, padong. Balay nimo? Kuha nga design sir. Lakaw-lakaw may sunod may ni kuan Don Shokoy. Mano among kuan busing namo. Busing nga mo. Sada designer ba? Sada yung building oh. Natuan ni Don Shokoy gaday. Hindi basta-basta mo design si Don Shokoy. So karon guys, aton pud mi sa kuan bikiri ni Don Shokoy. Nada bikiri siya di dapit. Grabe ang negosyo tahanay. Grabe ka dato yun. Para good food. Diri mi. Shokoy. Basta. Driver ako na Driver na Don Shokoy. driver na Don Shokoy. Asirado man lang kuan dai diri. Yahang negosyo. Kumanang kon. Don, gutom na kayo. Sir ba sir? Ano sa snackon to? Ay, kabalaga ka may snack taron sa Jollibee tabi-tabi. Sure ka na, mabusog ka tani. Inihar ta kay kay. Gigutom na siya Don Shokoy no. Mang libre daw siya diri og salad. Mo sir ay agdon mo. Short niya ang budget. Siriato ra mo. Lami ra sir ang timplada. Nice. Dili ra magkuan imong tiyan na. Magsulong tiyanan ni iuli na ni ron. Sula na. Ngaon may kuan guys, salad kay libre ni Don Shokoy ba. Driver. Sukoy mo. Nasulod namin sa mall dahil no. Pabugnaw mi diri ni kuan Don Shokoy oh. Ay sir, sakay na kita sa imong kuan ba? Mall nimo. Ari na kita sa imong mall. Sir, sa may kaon na to sir. Ato ra salad sir. Oh. Ito? Ihik magay ka sir. Moro to ipan ito salad. Salad ulit.
Putoy na konti yan, sir ba? Ayaw, kaya di ka mapuntahan mo na. Pagkahuman, dagan-dagan may dire si Arno kay overtake ng igit gyud, nahili sa salad, sulod na may dire. Dire sa kay may guan hagdan nga mudagan, sa kay feeling ano sa kay hagdan nga mudagan no, sa kay may dire. Pagkahuman dire may sa cellphone na no, ipa-tempered ang iyang kuan din ni Don Shokoy no, iyang iPhone, pa-tempered may dire. Medyo gilay si Don Shokoy no kay dugay dagang human daw, murag gilaay na ni siya pag-aayo ba, murag kaulion na ni ba. Pagkahuman, anhi mi diri sa Patusan, mapalit daw siya pulo ka parisan, grabe tawhana ikotahan kay ba. Don Shokoy oh. Ikaw okay. Smile bon. No. Kasi ko na ba? Sylvester Stallone. Pagkahuman uli na may exit na may diri kay murag kuan naman udto na kayo, murag gilaay ni Don Shokoy og laag diri sa kuan Bugnaw, gusto niya init na pod, gawas na meron exit na may diri.